kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong gilisgutan karong Enero 17, giuluhan og ang madasigong Charles Fitch. Ang atong teksto makita sa Salmo 69:9. Kay ang paningkamot sa imong balay, naglamoy kanako. Mga kapaglaom, niadtong 1838, usa ka kopya sa gipatik nga pakigpulong ni Miller mahitungod sa ikaduhang pag-ani nahulog sa mga kamot ni Charles Fitch. Usa ka ministro sa Presbyterian nga nabantog nga abolitionista, tawo nga nagasuporta sa pagwagtang sa pagkaulipon o slavery. Akong gitun-an kini, iyang gisulatan si Miller ni adtong Marso 5. Uban sa dakong kasibot nga wala pa nako sukad na bati ngadto sa ubang mga libro gawas ngadto sa Biblia. Akong gitandi kini sa kasulatan ug kasaysayan ug wala gayud ako'y nakaplagan bisan unsay katahapan bahin sa pag-atukma sa imong mga panglantaw. Si Fitch sa matuod nga pagkamadasigon ug sincero nga kiniiya wala gayud matagbaw pinaagi sa usa ka pagbasa lamang. Sa wala madugay iyang gibasa ang libro ni Miller sa ikaunom ka beses. Tanda nga ang iyang huna adunay dakong kasibot sa mao nga hilisgutan. Nadala sa mensahe ni Miller, iadayong gikawali kini ngadto sa mga tawo sa Boston mahitungod sa iyang bag-ong nakaplagan nga pagtuo. Sa iyang pagwali sa iyang unang duha ka mga wali mahitungod sa mga panglantaw ni Miller ni adtong Marso 4, malipayon kaayo ang iyang gisulatan si Miller sa sunod na adlaw nag-ingon nga naghandom siya nga mahimong magbalantay sa mga paril ug buot niya nga magapatingog sa trompeta sa matuod nga tingog. Alang sa dakong lakang sa matinumanong pagbuhat sa iyang bahin, si Fitch nagpahibalo kang Miller nga sa pagkasunod gayud nga adlaw Marso 6, siya gi-schedule sa pagbasa sa usa ka papel mahitungod sa doktrina sa ikaduhang pagbalik at tubangan sa asosasyon sa mga ministro sa Boston. Apan usahay ang kadasig maapsan sa kahibalo ug kaalam ug mao-usab kadtong nitabo kang Charles Fitch niadtong Marso 6, 1838 ang madasigong magwawali nga halos walay igong panahon sa pagsusi sa doktrina siyang kaugalingon nahadlok ug nakurat sa tubag nga iyang nadawat. Alang sa iyang mga kaubanan nga mga ministro usa kadto ka binuang nga mga ideya, daghang katawhanan bahin sa mao nga hilisgutan. Matod pa ni Fitch samtang iyang nainumduman ang iyang kaagi, akong gibati nga ila akong giisip nga usa ka ilaronon. Human ni adto iyang gihunong ang pagwali sa duol nga pag-abot ni Kristo ug sa ulahi iyang nakita kini nga ang kahadlok sa tawo magadala kanako ngadto sa litag. Apan sa wala pa madugay ni adtong 1841 gitun-an ni Fitch pag-usab ang Biblia mahitungod ni adtong topiko. Human ni ana siya nahimong inilah nga tigduso sa kalihukan. Siya nahimong bugtong sa mga nanguna nga magwawali sa Millerismo nga wala nakasinati og kahigawad o disappointment ngadtong 1844 samtang dito sa Buffalo, New York. Sa ulahi nga bahin sa Setyembre, nagbautismo siya og usa ka pundok sa mga tumutuo sa mabugnaw nga Lake Erie sa mga matugnaw ug mahangin. Human miadto siya sa iyang hotel nga basa. Makaduha siya nga mingbalik aron sa pagbautismo sa dugang pang mga kandidato. Ang iyang pagpadayon sa pagladlad sa tugnaw nakahatod sa iyang balatian o kamatayon ni adtong October 14. Apan bisan pa sa iyang nagapadol nga kamatayon, wala kini nagkapaluyas kadasig niining 39 anyos nga tumutuo. Iyang nahibaw-an nga siya matulog lamang sa hamubo nga panahon sa dili pa siya pukawon sa buntag sa pagkabanhaw. Mga kapaglaom, ang kadasig ni Fitch may tungod sa ikaduhang pag-abot ni Kristo nakahimo kaniya nga biay-biayon sa ubang tawo nga wala makasabot may tungod sa hilisgutan sa ikaduhang pagbalik. Apan ang mga paglibak wala kini makapaluya kaniya kay siya nagatuo nga ang manluwas magabalik gayud niining kalibutan aron sa pagdala sa iyang mga tumutuo ngadto sa iyang gingharian. Mag-ampo kita. Diyos ug maigbaw ug mauna mo nga mahan sa langit.
Salamat nga adunay mga tawo ni atong unang panahon nga mibarog sa ilang gituuhan nga sa ulahing mga panahon ang imong anak nga si Jesus mobalik sa ikaduha alang sa iyang mga tumutuo. Tabangi kami nga makabarog sa among pagtuo hangtod nga ikaw mobalik sa pagkuha kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen.